Kampo sa tanaw, atong ipiyong atong mga mata. Lord God, kani o Diyos, ikaw na Ginoo, pasalamat kami imong igayon, Ginoo, nga kami patalimhog na usab sa imong mga pulong. O Diyos, nga kining duha ka mga kilala nga magkadawat kanimo diha sa bautismo. Kasi o Diyos, ako pamahayag kanila ang mga sita sa kasulatan na nagatutlo o nagasulti mahitungod sa pagkamahinungdanon ini busa o Diyos kung mga pag-ampo nga bilang ning masabtan unsa ni ang bautismo alang sa unsa ni o Diyos mamahayag ka pinaagi Ginoo sa gahom sa balang espiritu nga maoy maglamdag o magiya kanila nga magapamati diining mga pulong mo Diyos. Ginoo ang tanan, amo lamang isalig ug itugyan sa imo sa inyong ngalang gamhanan sa pangalan ni Ginoong Jesus. Amen. Nganong magpabautismo man ang tao, no? Nganong kinahanglan man mabautismo man ang tao? Now, ingon sa atong Ginoong Jesus dinhi sa Juan kapitulo 3 versikulo 3, tadihan nangutana si Nicodemo niya, si Jesus mitubag ug miingon kaniya kang Nicodemo ang ipasabot ini. Sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo gawas kun ang tao magapagkatao pag-usab dili siya magkakita sa gingharian sa Dios. Akong pangutana, gusto mo magkakita sa gingharian sa Dios? Ha? Oh, may titipan tanto si Hari mula ko galangan din pamutan ko. Oo, manisari. Okay. Unya, ingon niya, gawas ko nung kunang tao, magapagkatao pag-usab, dili siya magkakita sa gingharian sa Diyos. Unya, sa versikulo 4, si Nicodemo mingon kaniya, kung saon sa tao, ang pagpagkatao kung siya tigulang na, makasuod ba siya pag-usab sa tiyan sa iyang inahan, o magapakatao. So iyang isabot ni nga literal no ang gipamulong sa atong Ginoo nga kinahanglan magpakatao pag-usab kay kung dili makakita sa gingharian sa Dios. Mo naingon siya, pwede na yung suod balik ang usa ka taong iguang na sa taguangkan sa iyang inahan. Kamo, pwede na may tabo na ikaw hari mo balik ka sa tiyan sa imong mama Arlene. O kinahanglan mo kuno matao pag-usap para magkakita sa gingharian sa Dios. Mao na nalibugan kong Nicodemo, mo na ingon niya pwede ba din ang may tabo? Kay wa man siya kasabot now. Bot na kong ipabot ninyo nga basta may tungod sa Ginoo mga pulong niya o sa iyang mga pamahayag dili gyud na dapat sakton tanan nga literal. Doon na nay espiritual na kahulugan. Doon na nay kahulugan dili literal. Mao na nga sahay simbolikal na siya or niya doon na spiritual meaning. So ingon niya sa versikulo 5 sa dahang libog na si Nicodemo mitubag si Jesus sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo gawas kun ang tao magpakatao sa tubig o sa espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Gusto mo makasulod sa gingharian sa Dios? Ngayon ang Biblia, gawas ko no kung ang tao magpakatao pinaagi sa tubig, bunyag, bautismo sa tubig o sa Espiritu Santo. Kanang Espiritu Santo, bautismo sa Espiritu Santo, dili tao ang muhatag anak. Ang Ginoo may muhatag anak, mapusaran kas balang Espiritu kung nakatambong naman mo youth camp, YLPS, panahon sa gumagwali sa speaker ni kagabi, matos tubangan, o mahadlok siguro mo sa'yo makakita nga nung na ay magkayuring ang istorya, di na mong kasabot. Mao na siya ang bautismo sa Espiritu Santo ng maghatag ana ang Ginoo. Okay, so kinahanglan ng duha, mabautismuhan ang tao, matao pag-usap, pinaagi sa tubig o sa Espiritu. Kaya kung di na mahitabo, dili makasulod ang tao sa gingharian sa Dios. Sa ato pa di ay, ang pagsuod nato sa langit, dunay paagi.
Pareha karon, no? Mudako ni Harry, mahuman siya ng eskwela or si Pantan ba, no? Gusto mong mga abroad, gusto mong mga to Amerika. Akong pangutana sa inyo, kung gusto mong mga to Amerika, magkasudo na yun. Ha? Dili, nga naman. Ha? Hindi, makita sa ilong, pastor. Dili na mo. Di yun nagkasuod nga to, kay kinahanglan man tag passport o visa. Pangayuan man tahanan sa embassy. Pag-abot nito, uy, di ka pwede musunod, huwag man kay passport, kay Pinoy man ka, di man ka American citizen. Sa maunang sa langit po, kinahanglan ta o bautismo sa tubig o sa Espiritu Santo, nga mura na siya passport na to o visa. Kita na mo passport? O pa mo kita passport? Kita na si Juan. Ikaw, kita na kag-passport, Arit? Di ba kita? Ha? Mani siya passport. Mani unang kinahanglan na makaantok kag Amerika. So na kay passport dapat, di ba? O na luta diya ang dagway ni mami ninyo. Nangyang pa nga, mo ni passport. No? Mo ni siya passport. Mo na siya ikabiton passport niya. Kapot nga ito, mularga ka o tataka ng ibong passport. Niya gawa sining passport na pag yung visa. Ang visa, imo man ang applyan kung mo gawas na ka, wato ka Amerika. So, tagaan ka na sa US Embassy o visa. Waywa pa man ni mag-apply akong kasawag para Amerika, kaya di pa man sa kumusubot, kaya di nga nun lagi ko, wa pa sa siya visa. Okay. Alright, so mao na ang ato pod may tungod sa langit, naapoy paagi para kasulta. Mao nang kinahanglan na mabautismuhan sa tubig, na ato passport, kunya mabautismuhan sa Espiritu Santo, nga ang bautismo sa Espiritu Santo guna ko ang Dios may maghatag ana. Nganong gikinahanglan man na ingon sa bersikulo 6, ang gianak sa unod, unod man. Ang gianak sa Espiritu, Espiritu man. So mo pasabot sa Ginoo, ikaw panpan, nahimugso ka nimong kalibutan, doon na yung physical nga paagi na natawag ka nimong kalibutan. Saan sa man nga paagi, imong mama dulce, nagwapa, no, nagbuntis sa imo, siyang kabuhan ka do, suod sa iyang tagwangkan, o nga pag-abot sa due date na migawas ka, musugot og sa dili si Sister Dulce sa iyang pagbuntis nimo bisag ganang-ganan siya maghapyo sa iyang tiyan kay dako muabot na kay Judith mugawas gyud ka amo pug kaari gibuntis kasi imong Mama Arlene dili imong Mami Juji ha dili si Mami Superior. Okay, lumanan kung doon na ko na ipaagi sa pagkahimugso nato dinha sa physical nga bahin na apoy paagi nga kita mataw sa espirituhanong paagi. Mo nang ingon diri ang gianak sa unod. Kini unod ba lawas tahunod. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the spirit is spirit. Siya gianak sa espiritu, espiritu man. So mo nibud pasabot anak siya diyan. Bautismuhan ta sa tubig, bautismo sa ngalan ni Jesus, magkonsaran ta sa gahom sa Espiritu Santo. Mataw ta full-fledged na yun ang atong pagkahimugso diha sa gingharian sa Ginoo. Nga mahimo na ta, din na ang natao, gianak sa Espiritu, Espiritu man. Okay? Taptan ninyo? So ang bunyag, ang bautismo, dili na para mahimo kang Pentecostal, dili na para mahimo kang miyembro sa UPC, no? Way labot ang UPC, anak. Kaya ang Biblia, di man na Biblia sa UPC, Biblia na para sa tanan. Ug mao ning atong gitamdan, kitang tanan nga gustong masayon sa kabubuton sa Ginoo, mao ning atong gitamdan. Mao pod sa eskwelahan natay gitamdang libro. Di ba? Gusto tang maibaw sa about science, natay libro sa science. Gusto tang maibaw ang tungod sa Pilipino, bisag di ka ganahan Pilipino, kay lisod magyud tinuod ko ning Pilipino, na ay libro sa Pilipino.
Gusto kang masayod og English, grammar, tanan, naay libro sa English. So maupod ni ang Biblia, dili ni ang Biblia ni sufficient. Biblia ni para sa tanan na gustong masayod sa kabubuton sa Ginoo, sa unsay gusto sa Dios nga atong masayran para ta magkaanay koneksyon sa iya. Nganong kinahanglan magudi ay ni atong basahon kining Roma Kapitulo 3 versikulo 10. Ingon dinhi, ingon sa nahasulat na walay bisan kinsa nga matarong bisan usa lamang. So sumasa pulong sa Dios, wag yung kunoy bisan usa na lang nga matarong. Kaya nga naman, ingon sa 23, kay ang tanan na nagpakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Ngano kuno way matarong bisan usa kay ang tanan kuno nakasa. Naamoy sa wala na kay sa una di ka wari sa imong una nakasa ka na kay sa ano kadaghan siguro kalabang magsupak-supak no mamaka ka di magagikan na rin di diha na po na di diha dito tinaliwag diha na manggugos tindahan di ang tinuod po titiniyo ano kana na ang hari kaysa may nagkuha rin di ba pananglitan lang na ha huwag magsulting mauna inyong ibuhat pero buta kung kasabutanan sa ato nagkasalang yun ka na makasalatas pamaka no daghang bahin makasata lumana yun diya walay matarong bisan usa kay lagi ang tanan na nagpakasala o nakabsan sa himaya sa Dios o gawas pag yun niya na ingon sa Roma 6:23 tungod kay ang tanan nakasaman ingon sa Roma 6:23 kay ang bayad sa sala paminaw mo mao ang kamatayon apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So sa kuno bayad sa sala kamatayon. Now dili ni kamatayon physical although kitang tanan o ang tanang mga tao mamatay magyud na physically wa may di mamatay sa ato no kasakit antod nga binagikaya sa lawas surrender ang lawas mamatay. Okay. Unya, ingon din na ang bayad kuno sa sala mong kamatayon, dili physical na kamatayon. Apan, spiritual death, eternal death, ka na bang ang tao mahimulag na gyud sa Ginoo hangtod sa hangtod, nga wa na gyud kahigayunan pa ang tao makaadto sa langit. Muna kong pangutana, gusto mo muadtog langit. So ang ingon sa Ginoo, ang paagi, hinahanglan tang matao pag-usab sa tubig ug sa espiritu kay kung di wala ni dili ta makasulod sa gingharian sa langit. Ingon din na sa Ginoo sa iyong mga pulong gawas sa inyong nasabtan pag imong gawas kanang imo na galit ni magawas gawas kung imo ning buhaton bunalan dagyud ka or gawas kung imo ning buhaton di kapalitan o bula or bisikleta. Sa ato pa, kanang gingon niya, gawas, huwag gilain ang paagi ka na lagi mong buhaton. Gawas ko ni mo ning sundon, gawas ko ni mo ning buhaton, imo ning tumanon akong gingon ni mo, palitan ta kag bisikleta, kay ganahan magkag-bisikleta. Ang buto sa buta na, mayroon na galing gawas, huwag na gyoy laing paagi. Maura na ibugtong paagi. So, kini diya yung bautismo, maura na ibugtong paagi. Nga kita makasulod sa gingharian sa langit. Okay? Labaw pa ni sa kanang makasuod ka sa Amerika. Labaw pa ni sa makasuod ka sa Grand Mall. Grand Mall, putira na yung taon. Sa yuna. Ang langit, lisod pa na sa kanang Amerika. Kaya di ka magtuman o magbuhat sa kabubuton sa Ginoo, di magikakasunod langit. Kunya mora man igingon sa Ginoo ang paagi. E nga nung kinahanglan manggiday ugod ang tao magpabautismo. Balikan ako katong ingon ang tanan nakasa
o nakabsan sa himaya sa Dios, yan bayad sa sala kamatayon. Sa buhat 2:37 nagkanayon, karon sa nakadungog sila niini, gisakitan sila sa ilang kasing-kasing. O nanagingon sila kang Pedro o sa ubang mga apostoles, mga igsoon, o sa'y pagkabuhaton namo. Kaya sa 38 mitubag si Pedro, pingon kanina, maghinulsol kamo o managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo alang sa pagpasaylo sa mga sala ug madawat ninyo ang hatag sa Espiritu Santo ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. No? Kabono? Maghinulsol, magpabautismo sa ngalan ni Jesucristo tungod og alang sa kapasayloan sa mga sala. So ang bautismo niya ay mo nang ang tao makasul sa langit kay mapasaylo ang iyang mga sala pinagi sa bautismo sa ngalan ni Jesus. Ang kasulatan na ganayon, kitangtan na nakasa, wag gyud matarong bisag usa, pero doon ay paagi aron mahugasan tao mapasaylo ang atong mga sala. Kinahanglan ang tao magkabautismo sa ngalan ni Jesucristo alang sa pagpasaylo sa mga sala. Kaya kung wala pa ning pagpasaylo sa mga sala, wa gyud unta ta karon. Salamat ang Biblia doon ay gihatag na paagi na kinahanglan atong ning sundon kay mao ni paagi aron mapasaylo ang atong mga sala. Unya ang ikaduhang ang Galacia na 3:27 atong basahon, kay kamong tanan gibautismuhan ngadto kang Kristo, nagsulob kamo kang Kristo. So ang tanan kuno nga gibautismuhan ngadto kang Kristo, gikasuloban og Kristo. Sa dihang mabautismuhan ta, no? Sa pangalan sa atong Ginoong Jesucristo, gikasuloban ta og Kristo. Mo nang tawagon tag Kristohanon. Kanus ade ang tao angay og saktong tawgon nga Kristohanon, dili kay nagsimba ka sa simbahan sa Pentecostal, no? Kamao na kang mukantas mga kantas Pentecostal, no? Kamao na kang mukanta sa mga kanta na to. Anong kanta ni Mulay? No, kanya na ang sa mga sampol sa kanta na to. Ang kasing-kasing ko dili tungod kay kamao na kang mukanta anak, Kristohanon ka. Ang Kristohanon, tawag na siya Kristohanon, sa diyang gisuluban na kag Kristo. So mao na ng panahon o punto nga ikaw takos o gangayanang tawgon nga Kristohanon. Kano sana may tabo sa diha gikabautismuhan kinahanglan to kang Kristo, gikasuluban ta og Kristo. Ganahan mo anak. Ambot pasabot ana mo ni nga si Kristo naghimo sa paagi para sa atong kaluwasan ito sa cross sa Kalbaryo, nagpaula sa iyang dugo o ang ihulad niya nga halad ngadto sa krus sa Kalbaryo nga mao tong iyang dugo iyang gihalad para to sa kapasayloan sa atong mga sala. O ang epekto atong kanang kabayaran sa sala nga mao tong dugo sa atong Ginoong Jesucristo, it will only take effect no sa diyang magpabautismo ta sa ngalan ni Jesus. Madawat natong kapasayloan sa atong mga sala o kita suluban na o Kristo. Unya ang ikaduhang Korinto 5:17 nagkanayon, busa kung ang tao ana-anak kang Kristo siya bago ng binuhat, ang daan mga butang na nagpangagi na tanawa ang bagong mga butang na iabot na. So ang tanan ko nung naano diha kang Kristo, nahimo ng bagong binuhat ang mga
daan na parte sa atong pagkatao, katong atong pagkabakakon, pagkamakasasala, pagkatikasan, pagkapalaaway, pagkasupak-supakan sa ginikanan, pagkakusog magtubag-tubag. Akong pangutanan nyo, ka na magtubag-tubag sa ginikanan, kasama, wala wa. Oo, kahit kasari, nakasama yun. Kaya ingon ng Biblia, mga mga bata, taburan ninyo ang inyong mga ginikanan. Kana ba ang pagtubag-tubag sa ginikanan, pagpakita ng pagtahod? Di ba? Wala ba pagpakita ng pagtahod? Lumaw na, ang nakalindot niya, kung nana daw takang Kristo, mahimo na tang bagong binuhat o niya katong mga daan na parte sa atong pagkatao. Ang daan kita katong supak-supakan, bikasan, pagkapon, palaaway, no? Katong tanan, pasayluo naman to, mahimo na tang bagong binuhat. Pastor, kanay kung man ako bautismo ba, bautismo anak ko, di na ako makasa, maghapon ka. O di na mo pasabutaryan na di na takasa, magkasa, ihapon ta. Pero ang nakalindot, katong daan ng itong pagkatao nga nakakonek na ito sa demonyo, sa kangit-ngit, sa kalibutan, iputol na to. Makasa lang ihapon ta, bisa na bautismuhan na ta, pero dili na ta makasasala. Nasayop lang, nakasala lang. O na nga itong buhaton, mangayon lang tagpasaylos, Ginoo dayon nakasala. O kananaan, makalimot mo nga sayop dahil nang magtubag-tubag niya, nakatubag na sa mo sa iyong ginahan. Mga hindi mo pasaylos yung mama, mga hindi mo pasaylos, bino-bino, nakatubag na sa ko. Hangtod, nganto-nganto, makakato na kang magpugong sa imong kaugalingon, na di na mo mabuhat. Asaptan ko ninyo? Okay. Last. Sa mausap na paagi, ang bautismo nagaluwas usap kaninyo dili sa paghugas sa buling sa lawas kundi alang sa usa ka maayong kaisipan. So, ang bautismo dahil kuno nagahugas ka nato. No? Nagaluwas ka nato, dili kuno nga para sa paghugas sa buling sa atong lawas kundi alang sa usa ka maayong kaisipan. Balik ko na pagbasa, ang iguhulad niini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo karon dili ingon nga paglugod sa bulig gikan sa lawas kundi ingon nga pangamuyo diha sa tubangan sa Dios alang sa usa ka maayong kaisipan pinaagi sa pagkabanaw ni Jesucristo. Ang bautismo nagaluwas na sa ato. Gusto mong kaluwasan? Isa ko nung iyong kamot. So, ang bautismo para na sa kaluwasan. Dili na nga pagpabautismo ko para ini kaway LTS, maka-appeal kong basketball. No, hindi na mao. Magpabautismo ko para ini kaway LTS, pwede na kong maguyap. Hindi na mao. Ang bautismo para na sa atong kaluwasan. So, desidido mo nga mudawat sa Ginoo alang sa inyong kaluwasan. Okay, so mga nainindot, no, na kini personal natong desisyon, ikaw ba? Dito ka rin. So, bautismo na to, kung bautismo, ighawas nyo sa tubig, bago na mong binuhat. No, bago na mong nilalang, Kristohano na dayon mo, anak. Kung iya ang inyong buhaton, kay Kristohano naman mong isuluban na mong Kristohan ng panahon na, nan magkinabuhi na mong Diyos no, nung mataro. Okay, na mong magtubag-tubag sa inyong inahan, panahon sa puluhaton sa mga panimbahon mo, simbagin mo, ano man, kaya inyo naging gidawat si Kristo diya sa inyong kinabuhi. Doon na mo'y pakigrelasyon sa Ginoo. No? Kaya ingon ang kasulatan sa Juan 1:12, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa yangalan, kanila naghatag siya gagahom sa pagkahimong mga anak sa Diyos. Nindot na, dili. Nindot na, ka nang mahimot ang anak sa Diyos. So, inigdawat niyo sa bautismo, no? Inigmabautismuhan na mo sa ngalan sa Ginoong Jesus, kunya makadawat mo sa balang Espiritu mo, nang timuhaon po ninyo, mabunyagan mo sa Espiritu Santo,
nga ang magbunyag ana sa inyo ang atong Ginoo. Kaya nga naman, magkatawgon na mo, o mamahimo mo, ingon diya, sa tanan nito, midawat kaniya sa iyang ngalan, naghatag siya kagahom kanila sa pagkahimong mga anak sa Dios. Nindot ng tawaton tag anak sa Dios. So sa diha, ang imong dawaton diha Ginoo, bunyag, mahimo mong anak sa Dios. Muna ko, ganahan mo na, dili. Ganahan mo. So muna, muadto ka kita karon sa bautismo, o kadili pa atong iduto atong mga ulo no magpiyo mo na to atong mga mata amputa dalaygon og gamhanan nga Dios ipasalamatan ka namo sa mga pulong mo nga mong napatalinghugan o ako nagatuo Dios nga kini duha ka mga nidalang si Panpan o si Hari Ginoo nakasabot sila sa imong mga pulong o sa kamahinungdanon Ginoo hiining pagdawat kanimo diha sa bautismo sa tubig. O Dios, patalinghugi ang ilang tinguha, ang ilang pangandoy o Dios, nga sila mahimong imong mga anak o nga sila pinasaylo ang ilang mga sala o madawat nila o Dios ang kapasayloang kahinluan nga gikinahanglan sa matag tao aron nga kami makasulod sa gingharian sa langit. O Diyos, Ikaw among ipasalamatan ng tanan, busa Ginoo, sa sunod pa namong pagabuhaton, among inisalig, among itugyan diha kanimo sa imong gamhanang pangalan, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Amen. Imong buhaton kini mong pagampo Ginoo, pasaylo ako sa tanan kong mga pasaylo ako sa akong mga pagtubag-tubag sa akong inahan, pasaylo ako Ginoo sa akong mga pagpamaka, pasaylo ako sa tanan akong nahimo o nabuhat na sa oh, hallelujah, hallelujah. Come on, ask for forgiveness. Pangayog pasaylo ngadto sa Ginoo.